Gikatakdang i-turnover na ngadto sa Archdiocese of Cebu ugma Nobyembre 21 ang IEC Pavilion. Din ipahigayon ang mga kalihukan alang sa umaabot nga International Eucharistic Congress o IEC sa Enero sa sunod tui. Sa pagbisita sa Sunstar kaghapon, halos andam na ang nga mo akomodar ang IEC Pavilion og 15,000 ka mga delegado sa IEC. Apan aduna pay finishing touches nga pagahimuon. Matod sa construction manager sa IEC Pavilion nga si Rizal Camangian Jr. nga 97% complete na ang maong pasilidad ug ilang gi-target nga mahumantanan karong buwana. Ang IEC Pavilion nagkandidad og 500 million pesos ug ang maong kwarta nagikan sa Duros Development Corporation, ang property developer nga nakabase sa Cebu. We make do of our road construction works. And borrow money. And of course, borrow money. We cannot afford to use all the money in other projects. We have to borrow money. Na-amaze lang ko sa kuan sa it's like a miracle. We di gid na mo ma-imagine nga nakahuman nami karon. When we started it, we're faced with unknown ba nga. Very limited time. Wala pa'y plano, wala pa'y design, and then very short time to construct and very short time to prepare the necessary funds, which is wala niya pag so good. But right now, it's like a miracle to me. No, nahuman na. Nahuman na yun. Finally. Ang IEC Pavilion gamiton usab nga Pastoral Center, Multipurpose Hall o Evacuation Center igkahuman sa IEC. O pwede sab kining abangan o abangan alang sa dagong aktibidad nga ipahigayon dinhi sa syudad.